Nagunsa kaya na si Kuya Dira. Nagtawag-tawag man na, naghilak-hilak man na. Ay, klaro kayo, nag-away na sad ni sa iyang uyab ba? Kay kabawan ko, malditahon gito iyang uyab ba? Malditaha biya ato iyang uyab. Unsa kaya hinungdan no, anong kaaway sila? Dira ba to gwapa iyang uyab? Unya si Kuya, gwapo kayo. Nya, malditahon kayo, pilingon kaayo to iyang uyab. Unsa man ang uyab ba, oy? Ayaw, love. Ayaw, sabay akong sala, love. Ganong dili naman ka na ko, love. Kung sa may naanak ko nga wala ni mo. Kabaw ka? Ikaw rin gibugtong itik nagkapagkapa sa lapad na basakan ng akong dughan. Buot mo kay unog bulikaton pagani ang sakit kong kagahapon. Ang sao na lang din ako. Apon, love, anong gipugos mo man gani pagtuli ang pisot kong pagbati. Ang sao naman lang din ako, love. Ganong imo magambiyaan. Pagpunsa naman lang ko. Pagkapait ang tinubuhin. Gugmang walay hinungdan. Gugmang walay kalampusan hangtod sa akong kamatayon. Itanong ko gud ikaw, love. Bahalag asa nakapaingon ug imo kong biyaan. At tuon doon ako, bi. Tabagan ako si Kuya, bi. Kuya, nagunsa di ka, Kuya. Nihilak lagi ka. Klaro kayo, nag-away mo sa imong uyab ba? Unsa kaya hinungdan niya? Anong nag-away man mo? Abini mo, Kuya, no? Ang gugma, mura ra nagsipon. Nganong di man nimo isikma, kung kabaw ka nga mas lami mo ginhawa kung wala siya. Ay, nga naman ka! Ayaw!